Clearing operation badayon nga subsob o nga gipahigayon sa kadalanan nga gihimo sa Mandawi City Hall pagsiguro nga walay obstruction. Ganina bisan mga ornamental plants lakip sa gipangsakmit sa mga otoridad. Ang report ni Nico Sereno. Gipangunayan pagbungkag nini mga personnel sa Mandawi City Legal Enforcement Unit kining koral sa usa ka panimay sa may A. del Rosario Street, Barangay Tipolo. Gawa sa mano-mano nga pagguba, gigamitan pa kini og jackhammer aron mapadali ang trabaho. Kinahanglang maestablisar pagbalik sa maong dapit ang sidewalk subay sa direktiba sa road clearing operations. Lakip sa gipanghipos kining dagko ug mahalon nga mga tanom nga gidisplay sa kadalanan. Matud sa tag-iya, gituyo pagbutang ang maong mga tanom isip protection sab sa abog sa kadalanan. Ilang hangyo nga unta dili usikan ang tanom ug ipabalhin sa parke aron kapahimuslan. So ako na lang ni donate sa park o asa nga park. Dili ko gusto ipatambak. Ano doon naman ko? Beautification. Oh. Unya sampung sa abog kay abog biya kining in between ta sa daan, no? Muna nga karon ang among tuyo pero kinahanglan man gyud nga i-peace out ang no? Muna nga wala tay problema ana. Ipadayon sa mga otoridad ang road clearing operations. Bisan kung natugyan na kining maong tahas ngadto sa kabarangayan, moabag gihapon ang team sa City Hall sa pagpatuman niini. Tindahan, hawan-hawan na mga tindahan, pero uban bumalik. Pero uspan na sa nagbalik, suroy. Balik ko na sad. Padayon gid ming mutabang sa mga barangay nga labi na ang obstruction. Padayon gid mi sa atong trabaho para pagpalimpyo gyud sa atong dakbayan. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.